Mm. Mga guys, na kuan mga guys. Hapit naman ni mahinog. Wagan ni. Na ay tanawa, hapit na mahinog. Napa isa sumunod ay. Sunod. Sa ba jud? Kuan na eh. Ay lang eh. Wagan ni. Oo. Uy, imo jud gikuha ay. Pwede naman ni dili na rin. Ay ako eh. Taon ka sa akong tanan. Izon. Isa ta Jin. Sana naka. Puti na kumay igluto kung Kuan na lang nag. ta. Muna lang ng itlog. Hala, asang punuan ani? Oh, toro day dako oo. Nabuhi uro siya diya no? Kanang mga nilabay res ba? Ah. Palit ko. Kuan. Ako rin panglabay diha nya. Daghan kay na gikamkam sa manok. Adangan jud ning manok. Ano pa man kay inog ko anti o nga. Ay, nagsunod. Oh. Ano kay sunod og luto ako tinis. Pila nang gamay ay. Tundon res. Oh, sundan. Banana, pangayo, ampalaya, saging, talong, tundan, Katote ay tundan. nakatan. Ano? Nanghihingi kami ng samilya, itatanim sa bahay namin, mga guys. May nindot ko bagay ko ang ugma titak dul. Takdul o takdil? Ah, takdul. Takdul. Saan si Irene? Murot saha ni mo te. Ha? Murot mo saha. Karite, tundan, rite. Tundan ka na. Anay, gamay ay. Kana lang gamay bagay para kuan dali ra. Ah, mga guys, akong ibilin dali ah. Malikon ra. May lang imo ha. Kato tundan sa tira ay to. Tundan. Ngaram di kong dagko. Dago lain kay dago dan huni mo ay mura kag nagpas ano babayad magbayad. Dugay kayo mo. Tubo. Ah, pareham din. Dako ram din yapon. Nas di mo ban uwa pa nam uwa pa man gay nakuha ang dahon tino mo pam gay tanong tino. Ah, Oy nani, oo. wala pa nang Uum ba kium. Masaron. ano. Ang kanay mo anak ba? Ano oh? May itanom uba. Ah, oo. Kay para lindot siya og turok. Daw ba? Uy, nga na bitaw. Uy, nakita ko. Imo ni dire. Ano pala? Ikaw po, Jin? Oh, mo ni iya. Pangay niya. Aw, unsam ba imo? Asa imo anak? Ano? Para mo pagani. Oh, sige. Naharid ako. Oh, sige. Bisag asa basta. Ako. Nalaga mo. Kala mo buo. Ah, daw. Asa mo tamo? Likod balay na mo. Bigan man to. Ito may sa iya dapit. Nana ko itundan, wa mo ko itundan sa mukha. Sa mukha dool ba? Magsinagdan ka ay. It's okay. Ha? Charorot. Ay, dali tikisa diri te. Kuya Rin, salamat ani ha. Te. Thank you for the blessings. Kari di ari unsa diri? Kadag ko bum ay kadag ko di saha. Kani sa Jin ko ta Oh, dut. Sila? Trisi. Kadag ko kay kayo di bugli ko. Kuno ko mo. Hala, wala gabi mo. Wala pa lang namunga. Ah, mindutot ko nga. Saha ko ko. Sige po, Ano hala. mo diri mo ha? Ako lang ni apang yun. Kani ako man dali. So, dili siya. Dili pa ari. Oh, lahi ni siya. Katong sa ubos, kinsa mo Wala, bro. dilo. Oh. Kunya ko kaya lugar. Ako pa din mo asinda rin oy. Naho kay si Aaron ko asinda. Sabi nga. Namunga na iyang kuan. Pagani ni ko ano guna. Gano ka ning ani no kusog jud kay mutubo no? Luto. Ay mga guys, na yung bunga mga guys oh. Tordan, sa Tagalog tordan. Kana na lang Jin, taga-anti ka nagmudako kasa kana. Bunga. Buwang lang ang anak. Ang ko lang bunga. Kain ko bot kuan.
Okay na to ako rin. Ha? Okay na to ako. Aw, pala yung saha, tagalin atag mo. Lahi ba dito ako style di ay? Lakatan niya ron siya. Pero lahi style. Dili to gikan sa agri. Kana? Natag to siya po, pero lakatan siya. Hindi dyan rin magpaawahi. Ano na kung mamot po? Exchange tabi. Murag exchange gift. Tagaan lang natin. Okay, mahal kay lakatan man. Lakatan kay Ate Manunon. Ate manunon di ang lakatan. Ate Manunon. Bye-bye. Saging ninyo. Wala na mi. Tara dito ako masaging. Nay, namaak. Bye-bye, Ren. Bye-bye. Ibot rin sa init. Oh. Amo, oh. Ako tong kuha na ron yung tubig. Muna. Oh. Ikuha na lang dito sa kanan. Ah, oh. Ito slow. Tuslo sa kanal. Pwede naman, oh. Tuslo sa kanal. Ugma pa man. Ugma mo lang kuan. Blue moon. Ay, blue moon. Full moon. Full moon. Tara mi te. Ito na, me. Salamat. Gamay kiti. Nagdi. Dito gini mo sa ini. Mari mo mga guys. Saging. Masudi ay. Ang saging namin. Lakatan og tundan ba?